Tats, mga tagsaging. Lungag. Sa pang sagingan. Tats. Tama na ni. Pilar gumirinda god. Ay, sayang god, ang atong hot doon. Di mo kaon. Tara. Atulong agon. Tats! Na! Habhab na! May sponsor! Dinamos! Sobra! Sobra! Pagbangsa ka sa akin kanya kamay isda. Pero, may pahilis. Inom ka? Noodles lagi. Okay, sponsor dire. Saging with tuba na lewa. Inyo na. Ngayon kasimbi batas. Kabukid sa kaya itong panagat karon pigado. Pigado itong isda. Nasalsalin sa ta.